sa dika. Saan tagawas? Pwede di ka. Sana ka. Among is guys, wala na dayon. Kay ugma sa alas 3 bisa kadlawon, then karon nabi diri sa Soto. Ay magkuha mig medical ni Sheena. Taas na kay kog liog. Ha, man. Mura nagtuko. Nagpa-Xerox mi guys karon, then nasa balik na sa picsulot guys. Hey. Wow. Kanindot sa tanong. Ay, tatanong ako na distract mo. Ah, God. Sana may binunalay ito sa mahal.